mga adunay planong mulaag karong weekend, nindot na kuno ang dagan sa panahon. Ug alang sa dugang weather update, ania si Joey Figuracion, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan mo kaniya atong weather report karong adlaw March 22 Friday. Ug wala kitay significant nga weather system karon na apekto sa nasod. Ang ridge sa high pressure area o HPA mo ni karon nagapasulabi diri sa northern Luzon. So ang hatod kana nga panahon maayo o generally may kainiton ang atong panahon dalabi na sa northern Luzon o sa Visayas sa pagkakaron. Kuga adto na may mga panagsang pagpanag-om ngadto sa pangungutan inubanan sa isolated o patak-patak nga panugdog o kilat diri sa Eastern Visayas. Samtang diri sa Central Visayas, gamay ang atong tsansa na doon nakita yung mga patak-patak nga pag-ulan. But generally, may kainito ng atong masinati nga panahon. Samtang atong sea condition sa tibuok ng Central Visayas sa pagkakaron, slight to moderate. So meaning safe sa atong mga kaigsuunan nga mulawig sa kabaybayunan sa musunod nga 24 hours. Sa Eastern Visayas, moderate ang ihilahang sea condition, samtang diri sa Western Visayas ug sa Palawan, slight to moderate seas man ang ilang masinati nga sea condition. Ug aduna kitay low tide o paghunas alas 6:07 sa gabi ug ang atong pagtaob alas 12:24 ugma 1.54 meters. Atong sutahon ang panahon nato sa ugma March 23 diri sa Central Visayas maayo atong panahon. Generally mostly sunny ang atong masinati. Ang atong kainiton masinati from 24 to 32 degrees Celsius diri sa Sugbo ug sa Negros Occidental. Samtang sa Bohol is from 24 to 31 degrees Celsius ug sa Eastern Visayas is from 24 to 32 degrees Celsius. Samtang diri sa Palawan is from 26 to 32. Sa Western Visayas is from 24 to 32 degrees Celsius. Maayong panahon generally sa tibuok nga Visayas sa pagkakaron. Ang atong adlaw musilang ugma alas 5:47 sa buntag ug sa dugang nga kasayuran bisitahon ang among mga social media accounts sa among website bagong.pag-asa.dosc.gov.ph ug sa among mga Facebook ug sa Twitter, i-search lang DOST_Pag-asa. Mga kurang na atong latest, gikan diri sa Pag-asa Mactan, Joey Figuracion, dagang salamat.